Hello mga kabady, aniya na sa kining inyong igsi kabady aron sa pag-Bible study. Busa atong ipahiluna ang atong matag usa ka kaugalingon sa pagpaminaw sa atong Bible study karon. Ug ang tema, ang topic nga atong pagatun-an karon, mga pangutana mahitungod sa kaluwasan. Osbon ko ang tema o ang topic nga atong pagatun-an karon, mga pangutana mahitungod sa kaluwasan mga kabady. Unang pangutana, number 1, unsay atong gipasabot kung musulti kita nga luwas na kita, mga kabady? Ang tubag mga kabady, tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo. Osbon ako, ang tubag tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo. Tungod sa atong pagkahiusa kang Ginoong Kristo, una, naluwas na kita gikan sa atong mga sala ug nakabato na og kapasayloan sa atong mga sala. Nakabato na usab kita sa pagkamatarong sa Dios. Ikaduhang Korinto 5:21 ug Roma 3:22. Ikaduha, naluwas na kita gikan sa ikaduhang kamatayon nga mao ang impierno ug aduna nay kasiguruhan sa langit. Tinadayag 21:8 ug Pilipos 3:20. Ikatulo, naluwas na kita sa makasasala nga kinaiya ug nakabato na sa kinaiyahan sa Dios. Atong mabasa sa ikaduhang Pedro 1:3 ug 4. Bag-o na kitang mga binuhat, sumala pa sa ikaduhang Korinto 5:17, mga kabady. Ug ikaupat, naluwas na kita gikan sa kaulipnan ni Satanas ug parte na kita sa gingharian ni Kristo. Kolosas 1:13. Unya nahiusa na kita sa Dios nga atong amahan. Atong mabasa diya sa Juan 2:23, mga kabady. Apan sa dili pa kita magpadayon, moinom sa tagkape, mga kabady. Number 2, ikaduhang pangutana, mga kabady. Makaluwas ba kanato ang atong mga maayong binuhatan? Osbon ako ang ikaduhang pangutana. Makaluwas ba kanato ang atong mga maayong binuhatan? Atong basahon ang Epeso 2:8-9. Kay pinaagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios, busa walay makapasigar-bon ini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Epeso 2:8 ug 9, mga kabady. Adunay duha ka rason nganong dili makaluwas ang atong mga maayong binuhatan. Osbon ako, mga kabady. Adunay duha ka rason nganong dili makaluwas ang atong mga maayong binuhatan. Una, ang kaluwasan gasa sa Dios ug madawat lang kini pinaagis pagtuo kang Ginoong Hesus ug dili pinaagi sa maayong binuhatan. Tito 3:4 ug 5. Ikaduha, aron walay makapasigarbo at tubangan sa Dios ug sa bisan kinsa nga naluwas siya pinaagi sa iyang kaugalingong mga paningkamot. Mga kabady, si Jesus lang ang manluluwas, mga kabady. Sa wala pa kita maluwas ang atong maayong binuhatan, mura lang og hugawng pahiran at tubangan sa Dios, mga kabady. Sumala pa sa Isayas 64:6. Bisag unsa pay atong buhaton nga maayo, makasasala gihapon kita. Walay makasasala nga makatangtang sa iyang mga sala, bisan og mubuhat pa siya og mga maayong binuhatan. Ulipon siya sa iyang mga sala. Atong mabasa diya sa Juan 8:34, mga kabady. Apan sa dili pa, muinom sa tagkape, mga kabady. Hallelujah, praise God.
Si Kristo lang ang makaluwas kanato gikan sa sala. Human kita maluwas, ang mga maayong binuhatan nga bunga sa Espiritu Santo ang kinahanglan makita nganhi kanato. Episo 2:8 ug Galacia 5:22 ug 23. Kini nga mga maayong binuhatan dili na hugaw nga trapuhan at tubangan sa Dios, mga kabady. Hinuon humot na nga mga halad nga makapahimuot kaniya, mga kabady, sumala pa sa Hebrehanon 13:16. Ikatulong pangutana, mga kabady. Sa unsa nga paagi nga ang tao maluwas? Sa unsa nga paagi nga ang tao maluwas, mga kabady? Nan atong patubagon ang balaang kasulatan diha sa Buhat 16:30 ngadto 31, nagaingon, ang tinugyanan sa karsel nangutana kang Pablo o kang Silas, Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Sila mitubag, tuo kang Ginoong Hesus o maluwas ka. Buhat 16:30-31, mga kabady. Tuo kang Ginoong Hesus o maluwas ka. Mao kini ang paagi aron maluwas ang usa ka tawo. Unsay pasabot sa pagtuo kang Ginoong Hesus? Kini nga klase sa pagtuo dili sa huna-huna lang o sa bakba lang, kundi kini nga pagtuo naglangkob og pagtugyan, nalambigit dinhi ang pagdumili sa iyang kaugalingon o pagdawat sa pagkaginoo ni Jesucristo. Atong mabasa diha sa Galacia 2:20. Ang makaluwas nga pagtuo naglangkob og tinuod nga pagsalig ug pag-ila nga si Jesus na ang matuman sa iyang kinabuhi hangtod sa kangturan. Kini nga klase sa pagtuo nasulat sa ikaduhang Korinto 5:15, mga kabady. Atong basahon. Ikaduhang Korinto 5:15. Namatay siya alang sa mga tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Ikaduhang Korinto 5:15. Kung imong itugyan ang imong kinabuhi ngadto kang Kristo ug magkinabuhi na uban kaniya ug dili na sa imong kaugalingon, maluwas ka. Sumala pa sa Pilipos 1:21, mga kabady. Ikaupat nga pangutana, kanus aman kinahanglan maluwas ang usa ka tawo, mga kabady? Usbo na kong pangutana nga ikaupat, kanus aman kinahanglan maluwas ang usa ka tawo, mga kabady? Ang tubag, karon samtang buhi pa kita, dili ugma, dili kung patay na kita o kung atuan na kita sa langit. Ang Biblia nagsulti nga mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Ikaduhang Korinto 6:2. Dili na kita maghulat og ugma kay basin ulahin na ang tanan, mga kabady. Ang Dios nagatawag kanato karon. Busa karon kita muduol kaniya. Dili na kita maghulat sa adlaw sa paghukom. Itugyan ang imong kinabuhi kang Hesus kay karon ang adlaw sa imong kaluwasan, mga kabady. Ikalimang pangutana, unsay pasabot nga gasa ang kaluwasan o kinabuhing walay katapusan? Sumala pa sa Roma 6:23. Atong basahon.
Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Roma 6:23 mga kabady. Gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo nga atong Ginoo. Sumala pa sa Roma 6:23. Kung musulti kita nga gasa ang usa ka butang, adunay tulo nga naglangkob niini mga kabady kung maghisgot kita og gasa og butang mga kabady. Una, kung gasa nagpasabot nga aduna gayoy naghatag niini mga kabady. Ikaduha, kung gasa nagpasabot nga libre kini o walay bayad. Mao ni ang gasa. Ikatulo, kung gasa kinahanglan dawaton gayud kini sa gigasahan aron kini mapuslan mga kabady. Ang pinakadako nga gasa sa Dios nganhi kanato mao si Ginoong Hesus. Ug diha kaniya makabaton kita og kinabuhing walay katapusan. Si Kristo ang gasa sa Dios nganhi kanato nga mga makasasala. Kinahanglan ato siyang dawaton karon isip Ginoo aron maluwas kita ug malipay ang naghatag nga mao ang Dios Amahan mga kabady. Busa karon dawata si Ginoong Hesukristo aron nga ikaw maluwas. Sa unsang paagi dawaton nimo si Kristo pinaagi sa iyang pulong. Kay ang pulong mao si Ginoong Hesukristo. O sada nga imong madawat si Ginoong Hesukristo, imo usab madawat ang gasa mao ang kinabuhing walay katapusan mga kabady. Sumala pa sa ingon sa pulong sa Dios sa Juan 1:1, sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong ug ang pulong nahimong tawo mga kabady. Ang pulong nga Dios nahimong tawo. Kinsa man tong pulong nga Dios nga nahimong tao mao si Jesus. Sa ato pa kung dawaton nimo si Ginoong Hesukristo pinaagi ra gayud sa iyang pulong mga kabady. Sa diha nga imong gidawat si Ginoong Hesukristo nan imong nadawat ang gasa sa kaluwasan nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan mga kabady. Busa anhin lang ta kutob mga kabady. Kung ikaw adunay may pangutana, nag-type ang imong pangutana kay andam kitang tagana sa pagtubag sa imong mga pangutana. Sa dili pa kita mo tapos akong shout out ang tanang kong mga kaigsuonan diha sa Sitio Bantayan, Cordoba, Cebu, sa GCKG Church mga kabady. Shout out kaninyong tanan. Hallelujah, praise God. Ug ako sang gi-shout out ang pastor nga nagdumala diha, si Pastor Sara Francisco, uban sa iyang kapares Pastor Joseph Francisco, o si Pastor Lilian Guanzon nga tuwa karon sa United States America. Shout out kaninyong tanan. Praise God. Hallelujah. Og anhin lang takutob mga kabady, ang Dios Amahan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga panon anaka nila mismo ni atong kinabuhi ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo ug kauban sa Espiritu Santo magapanalangin kanatong tanan mga kabady. God bless mga kabady.